Mayong hapon, may hapon. May hapon. Oh. Unsa may imong relihiyon, sir? Yung mo, boss. Terlino mo. Born again, Sir, defender. Born again defender ka, born agoy. Tukod ni Kwan. Kano. Sige. Unsa may atong kalagad, sir? So, ag kanang pamatud nga true church ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Very good, very good, very good. Mayo kay nagka-open pugaan ng topic. Pamatud-an ba? Kasi unsa may mga lamang, Biblia lamang? Biblia gi. Sumala sa Biblia lamang. Sige. Sumala sa Biblia lamang. Dayon pagkahuman akong pamatuod, mo question ka nako, then ikaw mo guba sa akong topic ana. Di debate mo sige, gata. sige. Sige Tagay lang kung panahon mo explain ani. Sige. Kay Biblia lamang magkanino, imong gusto no. Wa magatay gamit tay referensya. Wala. Sige. Way gamit tay ha. Diha sa Daniel kapitulo 2, bersikulo 44. Ningon, but in those days, itong basahon kay para maglaro. Kay lisod kay ni magsigitag tumo-tumo. Ang pinagkakaraan nga translation sa Bibliang Katoliko, Daniel 2:44. Kaning Douay Rhyme version. Sound na to ha. But in the days of those kingdom, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed, and his kingdom shall not be delivered up to another people. Magtukod kuno ang Dios og gingharian sa kawahi ang panahon nga di malumpag, way makalumpag. Ang question, unsa man ning kingdom giingon dire? Biblia gyapon ha. Way gamit ay referensya. Naay footnote anyo, duha ni ka Biblia nako kanila sa akong gamiton. Naay footnote dire sa ubos, nagingon, Kingdom of Jesus Christ in the Catholic Church, which cannot be destroyed. Dili born agoy, Catholic Church. Mati ha. Unsa may katumanan na? San Mateo 16:18. Si Kristo ningon kang San Pablo, ikaw Pedro, San Pablo, kang San Pedro di ay. Ikaw Pedro, ibato. Ibabaw ning bato. Tukodon ko ang akong simbahan. Bisan ang kamatayon dili makabuntog nini. Question, unsa na simbahan ng tukodon ni Kristo? Bunagoy na? Dili. Katoliko na. Ngano man, mulukop na sa tibuok kalibutan. Mao nang niingon si Kristo sa Biblia, San Mateo 28:19, lakaw kamo sa tibuok kalibutan og himuan sila nga akong mga tinunan. Nga naa pa gina sa tawag aning San Mateo, San Marcos 16:15. So may giingon dire sa San Marcos 16:15. Biblia, wa tay gamit tay ko na referensya, wa ko gagamit referensya, Biblia na akong gibasa. San Mateo Marcos 16:15. Miingon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Unsay assurance? 16. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas ang panang dili silutan, disgrasya ka kay nakas buon agoy nagpasakop. Gawa kas Katoliko. Unsay giingon ni Kristo sa Biblia? Biblia lamang. Lamang wa istorya. Biblia lamang. San Juan 10:16. Ako adunay ubang mga karnero nga wala masakop nining turila. Kinahanglan dadon ko sab sila aron masakop sila ani. Unsa nang turila nga kinahanglan tang magpasakop? Bunagoy na. Biblia lamang. Dia Biblia. Tanaw Biblia lamang ka. Dia San Juan verse 16 sa Protestanting Biblia, New Testament ni Richard Baxter. Unsa may gingon? And beside the Jews I have chosen people among Gentiles, then I must call gathered to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. See? Biblia lamang. Why Biblia? Wala ko sa Isaya na. Biblia lamang. Ingon kag Biblia. Next, sunod pangutana. Unsa ba ding simbahan na? Munang Katoliko. Ingon, Catholic Church. Diha ang turil Catholic Church. Unya, kay Katoliko man eh. Sa to pa mga apostoles nagwali ba tong Katoliko ay Biblia lamang. Gusto Biblia lamang.
Oh, Biblia lamang. Yeah. Dila na ko to kuha to kung Greek Bible sloyo kay nanas loyo kayo. Ano sang usa? The New King James, King James Bible 1611 gyapon. Biblia lamang. Yeah, kag Biblia lamang. Oh, dia. San Juan, unang Juan 4:1. He warned them not to believe, dili pa tuuhan ang all teachers. Apil na ka. Who was the Spirit but to try them by the rules of the Catholic Church. O, giwalis mga apostoles ang Catholic Church. Biblia lamang, walay referensya. Ingon kag Biblia hayra. Next, atong basahon. Kaning sa buhat 9:31 ang Greek Bible nako nga nay Tagalog. Hindi lang nako to kuha na kong Greek Bible nga walay Tagalog katas loyo makabuot. Giingon dres buhat 9:31 klarong mabasa nga si San Pablo nagwali og Katolis, Ecclesia Katolis. Klaro kayo. Mao na nga basahon nato ang Biblia lamang, simbahang Katoliko og base sa Biblia lamang. Dili bon agoy nga simbahan nagitukod ni Kristo. Unya mo nang niingon si San Pablo sa Roma 1:8, nagpasalamat ako kaninyo kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Kinsa unsa mang pagtuuha nga gikan sa Roma nga nasangyaw sa tibuok kalibutan. Mao ba ning bunagoy? Dili. Katoliko. That's why giingon sa ato ang Biblia ang Kristohanong katilingban. Okay, Biblia lamang ganahan sa Biblia lamang. Niingon ang footnote sa Biblia lamang. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundo kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. Mao nga obligado magpabilin o sa taliwala sa mga sumusunod sa apostoles nga mao ang kaobispuhan. O niya, si Kristo Ginoo, si Kristo Dios o Ginoo kanunay nag-uban sa simbahan og sa kalisdanan og mabungahong kasinatian ngayon adyan. Isip simbahang naglawig mo padayon siya sa iyang misyon sa kaluwasan hangtod sa kahangturan. Ang simbahang Katoliko magpadayon sa iyang kaluwasan. Biblia lamang. Way kasaysayan kini man kamo sugot. Next, atong basahon ang footnote gyapon sa Duay Rhyme version sa Leviticus 17:13. Sige. Sige, uman ani bro, pwede na kang mangutana. 17:3 di ay. That is an order to sacrifice. The law of God provides sacrifice to be offered in any other place, but at the tabernacle of the temple of the Lord, to signify that no sacrifice would be acceptable to God out of His true temple. One holy Catholic Apostolic Church. Biblia lamang. Walay referensya kay ingon man kag Biblia lamang. Last kaniyo. Tawag ani ang Global Study Bible. Unsa man ning gaiko man ako tingog dia? Nagamit kag unsa na? Wala. Yeah. Sound. Basahon na ko ha. Oh. Ang timaan sa tinuod nga simbahan Biblia ha. Oh. One Holy Catholic Apostolic. Biblia lamang. Walay referensya. Bosa na pamatud-an nga simbahang Katoliko mao ang gitukod ni Kristo basis Biblia lamang. Pwede na ka magpangutana. Guwahid siyang pangutana. Laro kita gid, laro kita. Akong pangutana bro kanang sa Mateo 16:18 kanang pundukan niluwas na kana og luwasonon pa. Kung moingon tagluwas, magka-assure lang tagluwas, tanatas langit, humanatag gihukman. Kay sumalas Biblia, kinahanglan nga moagi tag kamatayon, hukman tas Ginoo, maayo o taudan, maayo o dautan, ay hapata magka-proklamar nga naluwas na ta. Kay kanang term nga luwas na, eternal life na nananas langit. Diris kalibutan, gibugno pang kaluwasan. Mabitang maningkamot yung tagwali para makadangat tag kaluwasan. O next, pangutan na.
Kana sa Mateo 28:19 to 20 nga panglakaw kamo isangyaw nga akong mga pulong ang kinsa may gitagaag katungod ana kitang tanan or ang mga apostole. Mm. Ang mga apostoles, way labot ang pastor. Unya kay nangamatay naman tong apostoles no. Ang nisunod mga obispo ug mga kaparian kay diha sa buhat 20:28 gihimo mo silang obispo. Das Espiritu Santo ang gihimo obispo nga maoy mo pakaon sa iglesia sa Dios nga gitubos niya sa iyang kaugalingong dugo. Next question. Wala na, hutdan kay pangutana. Wala na daw. Oh, sige. Pamahayag na Brad, guba akong pahayag Brad kay mangutana ko nimo ron. Sa Hutdag pangutana ni. Sige. kana sa John 3:3 nga ingon Oh, napaday. Kristo nga you will cannot enter the kingdom of God unless you will be born again. Tinuod na. Tinuod mo na. Pero dili na relihiyon ha nga pinagipasakupan nyo. Bunyag mo na. Mao bitang niingon si Kristo. Alagi, mo nang niingon si Kristo kang Nicodemus nga di ka makasulod sa gingharian sa langit kung di ka mahimong born again unless you become born again. Karon nangutana si Kristo. Alagi, nangutana si Nicodemus. Unsaon man ako pagkatao pag-usab? Nga tiguang naman ko. O mao tong gipasabot ni Kristo dia bunyag na i-contextualize ayaw ungot na ng usa ka bersikulo lang. Hindi pa na sumpay. Kanang sa Mateo 28:19 nga panglakaw ka mo isangyaw nga akong mga pulong pangutana kinsa may sangyawan ang dagko ug ang mga bata. Wala na tay labot og sa isang yawan dagko bagagmay. Basta kay ang atong issue ani church and founder magtutukod ba simbahan di man ni issue brad kinsa sangyawan kay og moingon ka na sige kanaton tapikan bunyag sa bata. O unya na nang bunyag sa bata kay diha man amo sakay ng bunyag sa bata kay may manag sa to gisangyawan yo natoy pagtuo wala kay mga bata gibunyagan man dahil pagtuo diha na padulong pero the fact nagisgot ang church and founder so focus lang ta sa simbahan og sa magtutukod pero tubagon gyapon ako nimo pangutana para dili ka masayang ang usa man ang sangyawan da katong mutuo na ang mga bata na may pagtuo apil ang mga bata apil gyapon ang dagko kay na may mga pagtuo na kay kung moingon ta way pagtuo gimo tong bagakon si Kristo ani ron niingon siya sa Biblia San Mateo 18 basahon dagon nato ning niingon ang pahayag ni Kristo sa San Mateo 18:6 may tungod ining gagmay mga bata ang nagtuo nako maayo pang usa ka tawo nga hiktan og dako nga galingang bato sa iyang liog itambog sa kinahiladman sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanilas pagpagkasala kung atong baruganan ng bata walay pagtuo si Kristo ningon ng bata ni pagtuo kinsa may hiktan og haliging kanang galingang bato liog ganiron aron tambog to sa dagat gikan sa pastor padulong ninyo kay mo man yung doktrina adi ako hotdag pangutana. Ingingon man ang Mateo 19:14 nga exempted naman ang bata sumala sa Mateo 19:14. Wala oy. Wa jud ningon exempted ang bata brad. Wa exempted ya oy. 19:14. Atong tanaw na. Unsa may topic na to ni true church o bata exempted o dili? 19:14. 19:14 sao na to? 19:14 sa gingon ni Kristo. Si Jesus mingon, pariakan nako ang mga bata, ayaw silag pugni kay ang gingharian sa langit ila sama sa mga bata. Paman mingon diri bad nga ang mga bata exempted. Ila ang gingharian sama sa mga bata. Unsa may naas bata kasing-kasing, mapaubsanon, dili masukanon, magyatagon. Mao nay naadto sa gingharian sa langit, walay pagdumot. Ang gikumpara tas mga bata ba? Unya ningon man no, pariyakan nako ang mga bata kay ilahang gingharian sa langit. Paunsa nakabot ang tawag aning gingharian sa langit sa mga bata? Tungod sa bunyag.
Ayaw bunyagi mo bata, makadangat ba nagingarian sa langit? O ikaw Ginoo. Isampula, ikaw Ginoo. Ini kadagko ang bata, musugot ka, mabulag na sa mong gingarian? Dili siguro, Dili. dili mo nabuhian. Oh, si. Pero Wala kinsa si maginuuha Cristo- karon nga mo. Kinsa maginuuha karon be. Mubiya ani mga bata ini kadagko na. Kay agi buhian ta mo, ayaw na mo panagian ni gingarian sa langit kay makadagko na mo. Ana, ikaw Ginoo inanaon nimo, adi ma oh. Oh, si Pero si Charles Cristo, Founder sa buko sa tanan Charles Founder, gimaabot na Founder, tagbunyag sige. sa bata ni Brugay. kanang Hmm. kanang kinsa pa man. Digo di sa Sige. Sige, pamahay. Ako na lang mangutana ba? Di mabuga mamahayag. Okay ra nimo? ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay sumala sa encyclopedia Ayaw Page lagi gamit og history kay ingon ka Biblia lamang nya mo-mention kag history na unsa asa man Biblia lamang man ka. Oh. Aw ningon kag history gamiton ta kag history Philippine history pero bias. Pero wala kay Biblia lamang niya ikaw nagsigot na kag history ay. Oh no. Kaya pagbigyan ka ko na imong Biblia lamang. Ah, sige. Sige brad, history brad. Sige basi ganaga. Unsa man nga history brad, di ba? Ikuan ko na mention ko ng history. Encyclopedia. page 191 na isinulat Unsa nga encyclopedia na Britannica, New Book Knowledge, Lawyers, unsa nga encyclopedia na? Britannica. Team Britannica? Sinulat ni Unsa nga encyclopedia? Clement. Team Britannica? Unsa to? Britannica. Britannica. Sige, unsa may gingos Britannica? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay naitatag noong 1870. Mas nauna pa ang Dili na. Brad, dili na dili na paminaw sa dili na 1854, Britannica Encyclopedia Brad, paminaw sa oy. Dili na Britannica Encyclopedia. Kay ang Britannica Encyclopedia walay Tagalog version. Ayo kog wata. Manghilad magagtao Brad. Ayo wata. Kay ang Britannica Encyclopedia English na, way Tagalog ana. Nya imong ikumpara nga mas una pang tanduay. Ayo pangilad kim hulog gagawin ani. Islam Pilipinas na una pa po. Stilan Ginoo ha. Tanawa ra ikaw ra nang gaingon nga di ta mo gamit og history ka Biblia lamang nya. Naipit ka gamit pa kag history nya. Ang katawanan pag sa mong history kay gitagalog nimo. Britannica Encyclopedia Tagalog na. Oh no. Pagsuro. Oh no. Ulawan Pero buga na yung Ingdong naog si Kristo sa kalibutan walay relihiyon nga gidala siya. Natural kay relihiyon. wapo man siya gatukod. Pero ang gitukod ni Kristo sa man to? Dito relihiyon sa man to bulangan to. Sa to sabungan to. Ang mga Katoliko ag ilang isunod ang mga Saduceo. Sus wala oy pataka ra man ka. Ayo ana kay hulog tagawing ana. Kay ingingon man ang unang Pedro 1:16 nga pagbalaan kamo kay ako balaan pangutana balaan ba kamo? Yes, mao man ang daghan kay mga santos. San Lorenzo de Ruiz, San Pedro Calungsod, San Mateo, San Lucas, San Juan, San Bartolome. Daghan to mga yawa sa una nga mga satanism ba nahimong santos. Si Bartolome Lungo. Daghan ba pa life of the saints mo bitaw nang gitawag simbahan Katolikog balaan kay daghan mig mga santos. Ambot las bon agoy nabay balaan dia. Santol na San Telmo na sa Vilma Santos, Julian Santos, mo man ilado ninyo. Di ba? Mga mananaway balaan sa Katoliko. That's why saktong giingon ni San Pedro nga magbalaan ka mo ingon niya ko balaan man. Pila ka buk na santos ninyo na ba? Ambot lang. Os Katoliko, pangutan namin pila ka buk. Usa lang to sa kong giinganlan na si San Vicente Ferrer, si San Diego, si Santa Ana Schiffer, si Father Rapio, si Pope John Paul II, si Blessed Carlo Aquitis, daghan kimig mga santos. Gamutan ka sinyo na ba? Nganong wala man ninyo gisunod ang 1:4:23-24?
Unsa may gingon diya? Simbaha ang Ginoo sa espiritu ug sa kamutuoran. Gisimba sunod ba na muna sa gugwa gay ngugwa maabot-abot ang bulto ani ron. Gisimba mo kanyo ang espiritu brad. Yang ano galuhod mo ribulto, anak po ng ending gani. Sa may tinuod topic ni mo ni, truth chance o ribulto, bunyag sa bata, simba, o sa may tinuod ani. Urang nagbake galok-sulok brad, huwag klarong bruganan. Oh no! Ako nalay mangutanan ni mo. Okay ron ni mo. Oh. Biblia lamang ha. Way gamitay og referensya kay imo nang gi-confirm. Base sa Biblia lamang. Kung sabay nagtukod sa simbahang Katoliko o dili si Kristo'y gatukod. Ungot. Si ungot no. May signal eh. Arya, akong pangutana simple lang. Kung dili si Kristo'y nagtukod sa simbahang Katoliko kinsang tawhana? Si Constantino. What? Paano masabi? Asa mabasa sa Biblia? Biblia lamang. Walay mabasa. Nganong ingon magkag Constantino nga wa man din sa Biblia? Oh. Sige, sakyan ako na imong Constantino. Before ni Constantino, wala pa simbahang Katoliko. Diha na 33 AD. Yang anong may mong kagitukod ni Constantino, nya kanus ba ga-exist Constantino, 33 AD ba ga-exist siya? Dili. Ayaw pamutbot brad. Matay, butbuto na bagay ni mo. Nani So, mo nagoy mga puro pamutbot. So gaon na lagi mo, gaon na. Asam Constantino mo kay nagtukod, ya karon may nga nabugag eksistado 33 AD, asa may tinudan eh. Na. Klaro ni. Kay kanang 33 AD kanang agad na si Pedro dili man na pop gihimo mang pop sa Katoliko. Paano masabi? Wala di man issue diri kung kinsa San Pedro. Niingon manggug ka nga si Constantino mo'y nagtukod sa simbahang Katoliko. Biblia lamang wa man kay mabasa. So gisakyan lang kanako anak kay kanang Constantino nananas kasaysayan ni tapot yang ngalan. O di makakabasag Constantino sa Biblia. Next. Before ni Constantino wala pa ba'y simbahang Katoliko? Kay siya man kay gatukod. Naa na. Nya unsa giunsa pagtukod ni Constantino naa naman day na. Ijang gipadayon. What? Bro, what are you talking about, man? Dili pagtukod, ijang gipadayon lang. Pero dili siya gatukod. Katong simbahan nga gipadayon ni Constantino kinsa gatukod ato? Si Saint Linus. Paano masabi? Boy Katoliko pa. Si Saint Linus gatukod. Lagi. Si Saint Linus ba? Bupo. May kay hapit ta brad. Gamay na lang kulang magkatoliko ka kay Saint Linus na may mong giingon. Oh no. Abi di ka matog Santos. Nice. Tawag ganin niyang before ni Saint Linus wala pa simbahang Katoliko. Wala pa. What? Nasayod ba ka, aware ba ka nga si Saint Linus usa ka sumusunod nga Santo Papa ni San Pedro, aware ka ni wala? Dili kanang Santo Papa si Pedro kay Brad, aware ba ka nga si Saint Linus mauni ang misunod ni San Pedro sa iyang pangatungdanan isip Santo Papa, aware ka ni wala? dili si San Pedro kay si San Pedro wala man kadong Aware ka o wala? Ani Brad, aware ba ka nga si Saint Linus mauning gipulihan sa mauning gipuli sa katungdanan ni San Pedro? Aware ka ani wala?
Naaman na sa inyong listahan. Lagi ba aware ba ka ani uwa? Wala. Wala ka na aware. Base sa among listahan. O dire sa listahan na mo ha, kay ingon makalistahan na mo. Onya, nasayod ba ka nga ang pinakaunang Santo Papa base sa among listahan si San Pedro? Oh, Aura man day na di ay. Nice. Unya, kana si San Pedro asa man siya nahimong Santo Papa sa simbahang Katoliko o sa Bunagoy? sa simbahang Katoliko. Good. Tapos ang debate. Oh, wala na. Wala na. Ya, sunod, last. Kinsa ni San Pedro nga nahimong Santo Papa sa Katoliko, tinun-an ni Kristo, tinun-an siya wa. Tinun-an ni Kristo. Nice. Katong gi sa papahan ni San Pedro nga simbahan. Si Kristo gatukod na to o yawa? Dili si Kristo gatukod ato ang Yawa, ang yawa. si Kristo ang gatukod adto basta ang importante kay mosunod Good. Anak ko, si San Pedro nahimong Santo Papa sa simbahang Katoliko dili dahil sa Bunagoy. Question, kinsay nagtukod ng simbahan ng Katoliko nga gisanto papahang San Pedro ingon kag si Kristo? Wa na. Pag Katoliko na lang. Pero maghiusa na ta. Nice. Kay naarabas Biblia, Brad. San Marcos 16:16 ang mutuog magpabunyag maluwas apan nandili silutan disgrasya jud ka ani. sa ingon mag-unang Korinto 5:13 nga datapot So boyo na ka, Brad. Ani Brad? Si Poplinos may nagtukod sa Katoliko ingon ka nya ako kang gipatris up nga before ni Poplinos diha na baning Santo Papa ingko si Pedro mo'y sumusunod. Nya kinsa may unsang simbahan na gi Santo Papahan ni San Pedro? Ingon ka nga ang Katoliko. Sa ala. Diba nangutana ko nimo bro. Unsa bang simbahan na gi Santo Papahang San Pedro deklarasyon nimo si Katoliko. Nya kinsa gatukod sa Katoliko? Yawa o ang Ginoo ingka si Kristo. Di pag Katoliko na lang. wa na Santo Papa si Pedro sa kuan. Ikaw gaingon na na. Niuyo na ka ha. Gipa-confirm na ko nga aware ba ka San Pedro Santo Papa sa Katoliko ka o. Nya ako pa yung gipa-confirm sa imo ha kung si San Pedro asa na Santo Papa sa Katoliko o sa Bunagoy. Ingon ka Katoliko. Nya karon nangutana ko nimo kisay gatukod ani Katoliko hang gi Santo Papa hang San Pedro. Yawa o si Kristo yung Kristo. Di pa Katoliko na. Dili si kuan eh. Na. Luya. Sige bro. Ako na lang ning ikuan bro. Nakoy pangutana lain nimo. May tinuod nagtukod na sa Katoliko si Constantino o si Poplinos? Poplinos. So, bakit tong gingon nimo ganinan si Constantino? Oh, bakak to bakak. Uyon ka nga nagsangyaw kag bakak.
See? Yeah. Okay bro, mato di mo bakak man dito mo gisangyaw. Muuyon ka ba bro nga sumalas Biblia ang bakakon dili makasulod sa langit? O yun, o yun. Na kay namakak man ka, di jud ka malangitan eh. Duha may klase sa sala, binyal ug mortal. Ay, sa kanibang term bakak ba? Namakak man din kas pag-ingon nimo nga si Constantino ang gatukod sa Katoliko. So base sa Biblia nga di pwede makasulod sa langit ang bakakon. Karon kay gawali mo jud kag bakak, muuyon ka bang di jud ka malangit? Dili, wala ka kay baw. Ang Ginoo ra masayod. Sige, okay bao. Niingon mas Kristo bro sa Biblia nga ang mutuog magpabunyag maluwas apan nadili silutan niya. Imo namang gituuhan Katoliko di ay itong gisanto papahan ni Kristo niya kanang Katoliko ha mo na gitukod ni Kristo. Magkatoliko nagkakaron, pero di ka makapil silot. Loading. Loading man, loading. Goodbye Philippines. Loading. Ipit no. Dali kayo tuslikon. Ana, good.